Andam na matud pa, magretiro si Presidente Rodrigo Duterte human siyang termino sunod tuig. Samtang gilitan sab niini ang anak na si Davao City Mayor Sara Duterte nga mudagan pagka-presidente sa 2022 presidential elections. Ang report ni Argil Relator. Mahirap yung pastor kasi mag-retire na ako tapos this time ako ang mamili ng presidente. Pag manalo sabihin nila ano ko lang yan, perpetuate yourself in power. So, nag-resist ako. Kini ang nahimong tubag ni Presidente Rodrigo Duterte sa nominasyon sa iyang partido nga PDP laban aron paraganon siya pagka-Vice President sa 2022 election. Gibutyag sa Pangulo nga ang iyang pinakadakong achievement mao ang pag-expose niya sa mga oligarchs nga naka-impluwensya sa politika o negosyo sa nasod. Naana usab kunoy angay mupuli kaniya apan nganlan lang niya kini sa saktong panahon. Bisan og daghan ang nagaduso og nanguna sa presidential survey sa eleksyon 2022 si Davao City Mayor Inday Sara Duterte, dunay tambag ang Pangulo sa iyang anak. Si Inday, kinausap ko talaga kagabi. Do not run. Do not ever commit the mistake of running for presidency. Wala, I do not mean to insult the Filipino people. Presidente, wala ka talagang makuha. Wala para sa iyo. Except for one thing, yung sense of fulfillment mo sa kapwa-tao mo. Gipangayuan sa GMA Regional TV 1 Mindanao og reaksyon si Mayor Sara Duterte labot sa gibutyag sa iyang amahan. Apan, nag-no comment gihapon ang alkalde. Samtang, no comment sab si kanhi Davao del Norte Governor Anthony Del Rosario, Secretary General sa partidong Hugpong ng Pagbabago o HNP, labot sa ilang line-up sa umaabot nga eleksyon. Ako si Argil Relator para sa 1 Mindanao.